sa kadako sa uwan gahapon dinhis atong dapit, wa ko kaadto syudad na unta ko'y apilan dito nga usa ka event. Kay di naman makalusot ang sakyanan, di nakalusot ka ng awas ng sapa di Aloyo SM. Yan, napagyod ko no yung mga balay nga anod tungod sa kadako sa baha. Nga ang balay nga naanod, kadto rasang naadool sa sapa. Nga magmaanod kadto akas bungtod ang baha, di ra mas ubos. So mo na ang kahimtang sa pasumbingay nga gibutang ni Kristo karon nga kining tao nga maayo maayo sa sukaranan. Ang taong dautan mabaw og taphaw ang sukaranan niya. Ang resulta sa may mahitabo, ang atong kinabuhi magsige lang og paling-paling, anod-anod ba, wa tay lig-on nga baruganan nga kana gyud bang dili matumba bisan pag-unsaon pag kanini ang hasmag sa mga pagsulay. Muna nga daghan sa ato karong mga kaigsuonan, bisan labi na dinis atong nasod, gitawag nato silag mga balimbing. Ano bang ang baruganan paling-paling ba? Dipindi las pabor. Ngay usahay, ari diri aring dapita, sunod na sad, diyan na sa diri ang prinsipyo. Mao na ang challenges. Kamo, kumusta man mo? Ligon mo o huyang? Sige mangyud mog simba din eh. Ako sige sa kugmisa. May tingali atong pangutanon og dili bata huyang. Di ra ba kuno na makita sa atong purma matud pa ni Kristo. Anha na mapamatud-an sa atong binuhatan. Nagsugod siya diri og hisgot og kahoy. Ang kahoy magdepende gina sa iyang nature ang mugawas nga bunga. Kung bayabas ang kahoy, bayabas po nagbunga. Kung ang kahoy saging, kahoy ba ng saging? Tanom, no? Lubi, kahoy ng lubi. Lubi. Di gina mamungag mangga ang lubi. Mangga sa di sana mamungag lubi. So, matud pa ni Kristo, unsa may atong basihanan, ang atong kasing-kasing. Kung ang kasing-kasing nato gisudlan og maayo, maayo sad ang mugawas sa atong mga pulong og mga buhat. Kung ang atong kasing-kasing gisudlag dautan, dautan sad ang manggawas sa atong pulong og buhat. Ilingi ay mong tupad na kumusta imong kasing-kasing, dautan o maayo? Ay di lagi na makitas gisulob lagi, di man napasabot nga ako ga ani balaan kay ignaong di apagi diri sa altar. Why siguro ni ay porting daghana giyawa ani sods kasing-kasing. Labaw na mo diha, galingkod-lingkod lang. Di ba? Ayaw gyud siguro Unya, unsa may mahitabo? Unsa may mga buhat sa mga taong dunay maayo nga kasing-kasing magsimba sa Ginoo. Kay kani manggong Ginoo maura ni ang bugtong maayo. Matud pa ni Kristo, way laing maayo gawas sa Ginoo. That is another name of God, good. God is sa tayo sumpay na? Amo lagi. Niya mutubag sa dayon all the time. Niya nasa yun, all the time. May lang mumuyaw-yaw na. May kayo tubag-tubag ka na, mga prayer meeting, may singgit-singgit pa. God is good all the time, all the time. God is good. Pero ini resulta, wa mo simbas Ginoo. Hain man mo simba, tuas iyang naong. Ang iyang naong mo good. Muna kis-kis gyus kilay na panindot gyus naong. Ako good. God is good. Mo'y naghimo ng imong naong. Simbaha ang Ginoo, dawata imong naong. Ana? Simbaha ang Ginoo, dawata ang gibuhat sa Ginoo. Sama ng imong bana, imong asawa, dawata.
ay pagsigyaw-yaw, hinimo nas Ginoo, God is good. Sa to pa, good sa nang iyang gibuhat. Ang kanya ni suyop naman ni Pader. Bahala na, pangitaa diha ang good. Di ba? Pero nga jud kay Ginoo, kakita jud ka sa goodness anang imong nakita ron nga bana, anak, silingan, naa maginay goodness. Bisan gani ka ng mga kriminal, naa magina sila goodness good. Panalitan, ingka partikusugang mo patay ang nagtao pa din. Karon daghan na kayong ipangpatay. Aron ganing bag-o, diha na sa gipatay. Hainton dapita diha. Oh, may baha. Oh, diha na sa gipatay. Animal kay to pa din kay ni patay. Suway pakig-istorya. Kadto bang ni patay ba? Di ba makain ko? Bitaw sa no, kung ako pasay na as iyang sitwasyon, basig mo patay sa ko. Gana bang, pero ako mingon nga mo appreciate ng mga kriminal, pero pangitaa ang maayo. Nga naman, kay naam na Ginoo diha. Mo na nangiingon ni Kristo. Kung ang imong kasing-kasing maayo, ang imo sang mata, ang imong dunggan, ang imong hunahuna, maayo sa na siya. Magsige nagpangitag maayo. Dali sa na ay lagsultihi. Unsa may makita nimo, ang maayo o ang apan? Sige, testingi. Imong anak, iguli ros inyo, guwa din hing imong anak, tanawang imong anak, unsa may una gid nimong makita. Labi nagpag-uli nimo, naghigda pa, wa pa mo mata. Unsa man dayo imong makita? No, kana. Nigadto ro nimo sa imong opisina, igtrabaho nimo, igtan-aw nimo sa imong supervisor nga magsigig pangasaba, magsigig yaw-yaw. Unsa man dayo imong makita, inigsod niya. Inigsod sa pari diri sa altar nya ni simba ka, ikakita nimo sa pari. Unsa man dayo imong makita? Ang maayo o ang apan? Depende gina. Nya mao na ang giingon ni Kristo, unsaon man nato pagkahimong maayo? Ingon siya, ang naminaw og nagtuman sa akong mga pulong. Ang naminaw og nagtuman sa akong mga pulong. Mao na siya lig-on. So unsaon pagnindot atong kasing-kasing? Paminaw og tuman sa pulong sa Ginoo. Pananglitan ang giingon sa unang pagbasa, nga tungod kay nikaon ta sa usa ka pan, kanang pan nga atong gikaon o kanang bino nga gikonsagrahan nga atong giinom, mao kana siya ang lawas o dugo ni Kristo. Ug tungod kay nikaon man tag usa lang ka klases pagkaon, nahimo sa tangkauban sa lawas ni Kristo. Sige, huna-huna ako nuna. Mituo ka na o dili? Mituo ka o wa? Hinayag tingog. Nituo o wa? O niya, kung nituo ka, unsa man, mupalit kag slat, dili? O ka na. Dili ay, og nituo ka, mutuo ka, nga kanang imong kauban diha, o katong tuwa dito sa katilingban, usarata. Og mutuo ta, di ta kaakog libak nila. Di ta kaakog daot. Di ta kaako pagsalikway. Kay kauban man na nato. Usara man na. Yung kadautan man pa dir. Diha dapita mo gawas ang imong maayong, ang imong kaayo, kung atubango na kagdautan mo itong ingong Kristo, inigbaha na, dautan man ginang baha. Diha makita, unsa kakakalig-on, kung dasmaga na ka sa pagsulay. Kana bang libakon ka, nahigugma gyapon kas galibak nimo? Kana bang dagmalan ka, physically, tamparuson ka, magpatamparos lang ka, matud pang Kristo? Kana bang patyon ka, pero magpakamatay lang ka? Lay down your life for your friend. Yan, buhat mo na. Uy. Og lisod na. Og lisod mo na pagbuhat, pasabot, wa di ay ka maminaw, di sad kaganahang mubuhat sa pulong sa Ginoo. Nya, tungod kay ang Ginoo maura may maayo,
ang iyang pulong makapahimo sad natong maayo kung ato siyang tumanon. Pero matod pa ni Kristo, kung di niyo tumanon, mura mo buang-buang. Buang-buang. Unsa man ang buang-buang? Kanang buang. Unsa man na? Di man ka buang. Buang-buang ramang ka. Unsa man ang buang? Kanang mag-usab-usab ang iyang timpla. Usahay magsulob og sinina, sunod maghubo na sad. Usahay mukatawa, igataw-tawran, muhilak na sad. Usahay maglingkod, nga di gyud batarog. Usahay magsigig lakaw, piting layo ah. Nya usahay sad maglingkod ra gyud. Mag-usab-usab dili bitaw igo sa panginahanglan. Kay nga naman buang man. Ikaw no, lingay mo tupad. Naon sa man ka, tarong ka o buang? Ano bang inigsimba dinhi, tarong kaayo? Inigulis balay, gayaw-yaw na. Atod pa din ni San Pablo sa unang pagbasa, ayaw magsimba si yawa. Ayaw ninyo dada ang yawa sa inyong kinabuhi. Kontra na natong yawa, dada ninyo ang Ginoo. Nya kisa man ang yawa dinhis kalibutan. Una, ang kwarta. Kana yung kwarta mo ginay unang yawa. Mahigugma dagita ng kwarta, mag-away kita. Kining gubat karon sa kalibutan. Kining gitawag nila krisis sa kalibutan. Di man ni tinuod. Ang krisis sa kalibutan, di tinuod. Nga naman, wa man magkuwang ang atong pagkaon, ang kwarta, ang mga infrastructures, wa magkuwang kana lang puy-anan, krisis detas puy-anan, tungod lang kay daghan dihang way balay. Kadaghang mga condominium units diha nga way mga sud. Di ba? Krisis data sa yuta, tungod kay naay daghang way mga yuta, nahimong mga squatters, pagkadako sa yuta nga wapay gapuyo, krisis di na. Krisis tas bugas, pagkadaghang budiga diha, nagatumpi ang bugas, bisan diha sa mga sari-sari store, bisan diha gani sa mga supermarket, purting bugas, way na malit, kay way kwarta. Kay nga naman, ang makakaunra, kadturang naay kwarta. Ang kwarta na'y magbuot, kinsay dunay balay, kinsay dunay yuta, kinsay dunay pagkaon, kinsay dunay edukasyon. Ang kwarta mo igabuot, gisukod ang tanan sa kwarta, bisan ganis pagminyo, pagpakasal, gisukod sa kwarta, pagpabunyag, gisukod sa kwarta. Ang pagkamatay ra gyud mo'y wa masukod sa kwarta. Mamatay ka bisag dato ka, mamatay ka bisag wa kay kwarta. Ligingay mong tupad. Na kumusta man, nahigugma ka sa kwarta? Salamat sa atong mga igsuon nawa mahigugma sa kwarta, unya mipalit sa atong slots. Congratulations nila. Atong pakpakan sila tanan. Kamu apil na mo ana, ako apil sa ko kay nipalit mo sa kog slot. Kamu ra di ay mahigugma Ginoo. Una ang ato rong dopes na natay halin nga 4,475 na apay 50,525 ka slots. Nya sa atong Big ato man tong gipadayog baligya, katubang birthday ni Mama Mary ba? Naaman ta ato'y 2,000 ka slots nga kanang tag 300 per slot. Supposed to be ato ratong pizza 8. Nya gipadayon nato hangtod karon. So nanatay halin nga 1,859, 141 ka slots na lang ang nahibilin. O usab na sa tagpakpak nila. Salamat. Nahihinay lang taan eh. Ayaw na higugma ang kwarta. Unsaon man na, ipanghatag, ipaambit. Una, nganhi sa simbahan. Kay ang simbahan mauman ang katilingban sa katawhan nga nanginahanglan ug na nagampo. Ikaduha, sa imong mga silingan nga dili manimba. Kato, taga ito. Kanang mga manuyupay, kanang kawatan, imong mga silingan, panagay nag kwarta or pamalit og pagkaon para nila. Gamitan ang imong kwarta. Ihatag na sa mga nanginahanglan. So unaha gid diri sa simbahan, kay di aman dinhi ang tingbanan sa mga taong matuohon. Nya sunod dayon imo dayon mga silingan.
Yes. Mao na ang paggamit og kwarta. Ikaduhang Ginoo nato kanang Dios kanig yung atong kaugalingon. Kining atong lawas. Dios gini nato, Ginoo gini nato. Na karon gipropose na sad karon ang divorce. Nawa man na ma-approve sa una, karon gibalik na sa dinis atong nasod kay kita na lang mauiwa maghimog balaod anang divorce. Nganong mag-divorce man ang managtiayon nga kinasal kay akong protektahan ang akong lawas kay mamartir ko diha. Di ko gustong mag-antos. Mo ginaidiman sa lawas, pleasure, comfort, convenience, satisfaction, material and emotional satisfaction. Mo gini atong gusto, wa na gani na mahatag likay dayon. Mo nang gipakita ni Kristo nga ang iyang lawas gigamit niya sa pagpakamatay. No. Katapusang lingi, basig wa na nay lawas ikaugma ang imong tupad. Na kumusta man ang imong lawas, mao nay imong Ginoo. Mao nay imong gisunod. Oy. Bantay-bantay mo diha. Tanawa ang imong mga pulong o imong mga buhat. Kung wa ba magsigig sintro sa imong lawas. Kung magpakulor ka sa imong buhok, unsa man na paras Ginoo o paras lawas. Mangiskis ka ng imong kilay, magpalaygit ka, inom ka ng pills, magpabasiktomi ka, mag same-sex union mo, unsa man na, paras lawas o paras Ginoo. Mangural ka sa imong balay, igihan kay ka, mangihan na ka ng mga nakautang nimo, unsa man na, para na sa imong lawas o paras Ginoo. Nindog ta.